dunay gisgutan diring verse 3, bulahan ang mubasa nining basahon sa mga propesya ug bulahan ang mamati ug magtuman sa sulat nini kay duol ng panahon nga may tabo kining tanan. So atong background, ang gasulat sa gipadayag si Apostol John, si Juan. Dili siya Juan nga magbunyag, kundi Juan the Beloved, John the Beloved. Unya kini pud si John pinalangga kayo ni Hesus. Kay sa dihang mga sila, kanigyo si Juan ang magpauliping, magpauraray sa kilid ni Jesus sa diyang na sila gitawag og kanang balaang panihapon. Siya mo'y naastapad ni Jesus ug siya mo'y mas duol ni Jesus. Unya kini si John, siya lang pod ang nakalahutay, no? Dito sa kamatayon ni Jesus. Siya ang presente nga niabot dito. Ang mga tinun-an nga 11 kabuok, wala sila nakaadto sa kamatayon ni Jesus. Only si Juan lang gyud ang nakaadto sa kamatayon ni Jesus sa diyang niingon si Jesus, anak, ani ang imong inahan. So siya may gibinlan ni Maria nga inahan ni Jesus tawhanon. Si Juan, the Beloved, ang gibinlan tungod kay suod sila ni Jesus. Unya, sa pagtuon igsoon, si Juan ang pinakadaghag sinulat sa 12 kabuok apostoles. Si Juan ang kinadaghanag sinulat. No? Nasulat niya ng Juan, nasulat po niya ng unang Juan, ikatulo, ikaduha, ikatulo, og ang Revelation. So, 5 kabuok libro ang iyang nasulat. Walay laing tinun-an nga kapareho niya og nasulat og daghang nasulat. Ang kasunod niya si Peter. So kini si Juan, kuyog-kuyog po ni Jesus, kada adlaw magsangyaw si Jesus. Si Juan kuyog-kuyog po siya og magampo si Jesus. So karon sa pagtuon igsoon, siya ang gasulat sa gipadayag. Unya ani higayon na igsoon, naa siya sa isla sa Patmos samtang nasulat niya ni. Si Juan, na preso siya tungod sa iyang pag-alagad sa Ginoo. Unya, gipadala siya anang isla sa Patmos. Unya kanang isla ha igsuon, munay isla nga wala kayo balay dito. Mo ni ang isla nga salantaan sa mga piniriso nga grabe o krimen nga gihimo. Pres ba nang sampul na kriminal dire nga dalon dito Manila, Muntinlupa. Di ba ang Muntinlupa mo pinaka ngilngig og tapukanan sa mga grabe og kanang krimen nga gihimo. So ang island of Patmos mura pud siya Muntinlupa nga ang mga maadto dito igsuon kana bang destino dito nga mga piniriso patarbahoon sila walay kaon-kaon. No? Kay ang island of Patmos duna sila gitawag og mga minahan ba? So patarbahoon sila dito nga walay suportag kaon mga piniriso. So inaani ang kahimtang ni Juan. Unya ato ni i-relate sa atong kinabuhi. Ngano man atong pangutan-on ni. Ngano man nga si Juan nakalahutay sa iyang pag-alagad nga hangtod mapreso siya, hangtod walay kaon, nakalahutay man siya sa pag-alagad hangtod sa iyang kamatayon. Ug matod pas pagtuon, si John the Beloved, siya ang katapusang apostoles nga namatay. Namatay si John the Beloved sa iyang katigulangon. Apan namatay siya nga wala mo biya sa Ginoo. So ato ni i-relate sa itong kinabuhing soon nga nangalagad tas Ginoo, gusto ang Dios nga mahisama tang John the Beloved. Nya unsa man day kinabuhi ni John the Beloved nga gusto man ni sa Ginoo. Ang kinabuhi ni John the Beloved, siya mo'y nakigsuod sa Ginoo. So dapat day sa atong kinabuhi, makigsuod gyud ta sa Ginoo. Kana bang og dunay panahon sa mga problema, magpauraray ta sa Ginoo. Kay si John maong nakalahutay sa igsuon. Kay sa dihang kuyog-kuyog pa sa ni Jesus, iya yung suuron si Jesus, magpaulipin gud siya, magpadaol gud siya. So sa panahon siya ang problema,
magpauliping siya. Iyang sugimlan dayon si Jesus unsay ang mga mulo sa kinabuhi. O magparayig dayon si John. Yun ana usab atong subayon ang kinabuhi ni John. Aron malig-on ta ini katapusan nga kapanahonan, aron malig-on ta. Subayon nato ang gihimo ni John nga kusog mamarayig sa Ginoo. Kung kusog kang mamarayig sa imong mama o papa, mas dapat dito kusog tang mamarayig sa Ginoo. Doon na kay mga problema, ipamarayig na sa Ginoo. Lord, tabangi ko ani akong problema. Doon na kay mga balayran. Lord, tabangi ko ani akong balayran. Doon na kay mga balatian. Lord, ayuha akong balatian. Inani ang ato ang pagkinabuhi. Kay si John, kana bang nagpauliping gyud sa sige sa Ginoo. And then, sa dihang iyan ang gihimo nga sige siyang suod sa Ginoo. Siya ra ang nakalahutay dito sa kamatayon ni Jesus. Kana bang siya ray nakaako pagsudong sa diyang si Jesus gibitay na sa cross. Grabe dito, presente siya nasa dito. Ang ubang mga tinunan wala naka-record nga niadto sila. Siguro to mga tinunan na may kahadlok. Apan si John wa si kahadlok. Kuyog sa dito, gatanaw sa Jesus dito. Gadupa si Jesus sa cross, tanaw si John. Sa to pada igsuon, sa kasakit o sa kalipay, dili kita mo biya sa Ginoo. Kay si John wa siya mo biya sa panahon nga malipayon siya sa tapad ni Jesus, sa diyang mangaon sila. Apan sa panahon po nga nagbitay na si Jesus sa krus, wa gyud siya mo biya. So sa kasakit o sa kalipay, naa si John wala mo biya sa Ginoo. Sa diyang nikayab na ang Ginoo, gibiyaan na ang mga tinunan sa kalibutan. Si Juan nagpadayon sa pagwali. Ug muni hinungdan nga napresyo si Juan sa ipagwali. Nganuman, kay ang atong panahon na igsuon ang Roma, nagkagulyang ang Roma, tibok Roma, tungod sa pagwali ni Juan. Nganumang nagkagulyang igsuon, tungod kay daghan ang nakabig ni Juan. Daghan ang nakabig ni Juan. So ang emperor sa Roma nasuko. Yung sa di ni pwede, dili ni maayo nga ang ato ang pundok makuhaan aning pagtudlo ni Juan. Pero daghan ang nakabig sa dihang nagtudlo na si Juan. Tungod sa gugma sa Ginoo, nagwali si Juan, daghan na kayong ni sunod sa Ginoo. O tungod kay nagubot man ang tibok Roma, imperyo sa Roma, gipadakop si Juan o gidala dito sa Patmos aron nga dili na siya makawali. Gidala siya ng isla aron dili na makawali. Apan dito sa isla igsuon, sadyang dito sa isla, dito hinuon gipadayigan na siya sa Ginoo. Giingnan na siya sa Ginoo. Dire, no, basahon nimo ng verse 2. Gisugilo ni Juan ang tanan ngayong nakita o kini ang yang asoy may tungod sa mensahe sa Dios. So giadto na noon sa Ginoo dito. Bisan day asa tadalon sa Ginoo igsoon sa katapusan sa atong kinabuhi. Kuyog gihapon nato ang Ginoo. Kuyog gihapon nato ang Ginoo. Sa kasakit o sa kalipay nga imong nagyan karon, kuyog man gihapon nato ang Ginoo. Kay si Juan na priso. Wala na priso na ang Ginoo, na priso na gihapon ang Ginoo. Walay kaon dito sa prisuan, nakagyapon ang Ginoo. Ug ang gikaon ni Juan, samtang wala say kaon dito, ang pulong sa Dios. Kaon niya ang pulong sa Dios. Nganuman, paminahon sila, patrabahoon silang walay kaon. So ang iyang pagkaon, mao na lang yun, ang presensya sa Ginoo. So karon igsuon nagdasig si Juan nato, niyon si Juan in verse 3. Bulahan kamo nga mubasa. Bulahan kamo nga mamati. Bulahan kamo nga mutuman ini kay duol ng panahon. So, kani di ay mensahe o revelation nga gipadayag ni Juan. Kaning gipadayag dinhi mabasa nimo igsoon ang makalilisan kayo nga mga panghitabo sa katapusan sa kapanahonan. Apan niingon si Juan, kung makabasa lang di ay mo ini, ikaw ako kung makabasa lang dayta ani, o kung makadungog lang dayta ani nga mga panagna nga giingon dinis pinadayag. Unya makaandam dayta. Kay ang tao igsuon, mangandam ang tao sagad kung sa panahon nga makabalo siya sa pizza sa maong pangandamon. For example, birthday. Kabalo kas pizza sa imong birthday. Di ba sa layo pa imong birthday, doon na gyud kay pag-andam kung aduna kay handaon. Layo pa gani mo ng handaon. No? Iya for example, pahibal-on ta nga ugma tapuso na ang kalibutan. Buragwa dagway tayton ganay rong gabi. Kung ugma ipabalo na sa Ginoo nga ugma wa na kun ubo na ni. Kaning giyon sinadaya nga ang bungtod isig kabungtod magpingki na, mag-abot na ng isig kabungtod.
Og ang mga bituon mga hulog, ang adlaw di na musiga, ang bulan mahimo ng dugo. Og moingon ang Ginoo nga ugma mo na hitabo na ni. Murag wa tay katulgan na igsuon kay mangandam ta. Apan dinhi wala gi mention ni Juan kung kanus ang mahitabo. Ang ingiyon lang ni Juan, no, bulahan kamo kung mamati, bulahan kamo kung mubasa. Kay hapit na sa kay duol ng panahon nga mahitabo kining tanan. Wa pasabot na igsuon nga kung mamati datas pulong sa Ginoo, sige. Unya mo basa putas pulong sa Ginoo. O di man nagkabasa sa pulong sa Ginoo, mamati ra gyud ka. Then maandam ang imuhang kinabuhi kung mahitabo ning mga makalilisan. So kani day pasidaan ni Juan para andamon day ang iyang mga kauban nga magtotoo parehas nato. So munang sige gyud tag pamati sa pulong sa Dios. Sige gyud tag suod sa Ginoo. O kinahanglan mo lahot tay tantos kamatayon. O bisan pa mapil nato nga murag wala ang Dios nagtabang nato, padayon gyapon ta mga lagan niya. Bisan pag mapil nato nga mura magwala gyapon tubag sa Ginoo, pero padayon ra gyapon igsuon. Ayaw gyud ka, ayaw diskurahi. Padayon gyud kay si Juan nagpadayon na preso, nagpadayon na si Juan. O gitagaan si Juan og revelation sa Ginoo. Kung dili ka mo biya sa Ginoo, daghang ipadayag sa Dios sa imong kinabuhi. Daghang ipadayag sa Dios sa imong kinabuhi. Ayaw gyud biya sa Ginoo. Kaya sa katapusang kapanahonan, ibo-bo niya ang iyang espiritu. Sa Joel 2:28-29, sa katapusang adlaw, ikabubo ko akong espiritu. Unya, makakita nagpananaon, magminsahe na ang mga laki o babae, ang mga hamtong mga bata, makakita ng mga pananaon. Muna nga, dili ta magpakatarantar ining nahitabo sa kalibutan. Hinoon, para dili ta matarantar, o dili ta mahadlok sa panghitabo sa kalibutan, basaha ang pulong sa Dios. Basaha ni. Unya pamati og mga wali. Basaha. Mao gini sikreto nga maandam ta. Salamat sa minsay karon.